May hapon. Maayong hapon. May hapon. God bless. God bless. God bless. May gabi mga igsuon, sulay gani ninyo na. Kanang magbuhat kag maayo, pero wala ka nag-apas og balos. Lami kaayo ang pamati ana. Maunay giingon ni Jesus atong Ginoo diri sa ebanghelyo karong adlaw. Ingon siya, kung maghikay gani mo, pangimbitar mo sa mga tao nga dili kabalos ninyo. Sulay gani ninyo na mga igsuon. Lami kaayo ang pamati. Dayon, ampo dayon, ingna ang Ginoo, Lord, okay ra kaayo Lord, kung wala mi madawat nga reward gikan nimo. Kay okay na kay namo Lord, nga makatuman lang mi sa imong gisugo namo, okay na kay mi ana Lord. Amen. Sulay gani. Okay? God bless.